Basin mo yabang tubig. Ah! See, I told you. No! No! Wanna join? No. Okay, karon Domingo man mga kabisaya, we decided nga mag out of town mi pero diri ra pud sa duol. But before that, hapit pa mi diri sa Always Coffee. Syempre, mamalit kami kape kay grabe ang duka for today's video mga kabisaya. As in swear gyud nga duka, as in to the highest level nga duka. As in gikapoy gid kay ko mga kabisaya no, apil ang Food Panda, gipa-close gina kog Domingo kay bisan pa tuod og kuan nakoy tawa ng Food Panda nako every Sunday. Ako gyud pa na magunahon na unsay kong brown, ako gyud pa magkuan sa unsay kulang, so anak ko nga mag-close ta ka murag ako na panoy hago kayo naman koy pahulay. So mao na to, balik mi sa maglaag na mi karong adlaw no. Supposedly kani nga laag mga kabisaya last Sunday pa ni nga laag, but na postpone gyapon kay gikapoy gyapon kay kuno. Then today murag na konsensya ko, oh my god, murag most of my time na nasa negosyo, so why not nga among ipadayon na lang gid namo among samgyup style sa Claveria guys. So mo na ni naghapit mi diri sa Gusa kay gusto mo palit sa MZ kimchi, tapos ang ramen kay dili kompleto ang samgyup pag walay kimchi and ramen. Og naghapit na po dayon mi diri sa may Shell sa may tablon para magpatubel at the same time magpahangin kay syempre para sa safety pud namo no, kay mutunga sa bamig bukid. Uyog mo? No. Amo ning banding mag-oban-oban ni baga mong feasibility. Pag-abot gid namo Claveria mga kabisaya, una gid namo gipangita kung asa mi magplastar, magpark og pwede makasamgyup. Og na nakoy video before nga naka-vlog yapon ko dinhi, nakasamgyup yapon ko dinhi sa Claveria, then mutong gibalikan na mo to siya nga spot, but unfortunately di na siya pwede kay gigate na siya. Nakita na yung spot ko asa pwede mga una. No. Og may na lang kay nakita mi ani nga place which is better and which is nicer kay grabe gid kay ka green ang palibot mga kabisaya. Og mura gid bigna sa New Zealand. Okay, gigutom na lagi kayo mi. Tapos wala pa gid mi naka-plaster sa among para samgyup. Gikaw na lang namo una ang kimchi which is lami gyapon ang kimchi. Tapos nagdala pa gid dayon mi takore. Din kana pa gid na takore mga kabisaya. Decoration ko na sa silong sa tindahan. Muna nagkatawa mi kay wa mi lain madala man nga takore nga gwapo-gwapo, so mo na lang namong gidala. And then mo niya mong palibot mga kabisaya which is mura gid siya naagid mi sa New Zealand no, inana siya ka grabe, grabe ka comforting, peaceful kay muno na the way kumutan-aw ka sa area no. O syempre among mahiwagang kaldero guys, di gina mo kalimtan kay naada among rice. O si Marky og si Per, grabe lang sayaw in front of the camera. I don't know kung nakabalubas lang nga na camera kay kani mga bataan ni di man ginis lang gusto nga makita sa camera guys. Slice po na po. And finally, na naginaluto mga kabisaya, no? So, first bite for me. Pero tisag inita. Pasong sa itong dila, ani. And then, after ng samgyup, guys, amo na din giluto ang ramen. Ambot ba nga nung lami magid kayo ning ramen sa Korea, oy? O bisan pag pricey kay siya mga kabisaya, ang isa ka pack niya, daghan na pa pwede makakaon. O inana lang gid ka simple among Sunday banding mga kabisaya, diri sa Claveria, Misamis Oriental, doon ragid kay ni sa CDO. So kung gusto niyo mag family banding diri, why not, diba? Inana lang gid siya ka simple, tapos mas maka-save ta compared sa magsamgyup ta sa other restaurants. And aside from that, mas makabanding gid mo sa inyong mga kids kay anay portion sa Claveria nga walay signal. So for sure, dili gid sila maka-cellphone no the entire banding ninyo sa Claveria. Punong tata diri kanina no picture.